Drama presents Handumanan So Ka Awit. Mayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpanginawan, nining Handumanan so sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Elden. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Sanay di na. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Elden. Magpakasal na ta? Ure, kaya naman ako. Makabuhi naman ko nimo. O niya, asa mo puyo? Oh, mga balang gud-agud. O, sige tong. Ikay bahala. Ayog ka bala ka. Mangita sa kog akong kaugalingong kinitaan aron. Makatabang-tabang ko ni mos gastuhan. Nganong mga bang paman mo Diyesa, hubad sa iyong kasal? Anhin na mo sa bahay. Magkantim ng pikas kwarto. Oh, okay din mo pa. Ay, nganong dili, good. Anak kunti ka. Usasad, mas maayo nga anhi mo aron dili po ko magmingaw din eh. Sige pa, ako inos disa. Okay ra ka sa papa ni mo nga ato taniya? Wala gid. Siya man gani mismo mo'y misulti nako nga adto lang tapuyo human sa tong kasal. Alden, kuan sa di ay doon ako isulti. Usaw na? Nagduda ko basin og mabdos ko. Ha? Delay na kay ko sa menstruation good. Pwes, kung mauna, magpalit og pregnancy test aron atong masiguro. Dong, positive. Mabdos gid ko. Kung muna day, mas bayo yung nga mutipon na lang tang papasamo. Kaysa atong igasto ang kwarta para sa abang sabay. Ato lang tigumon para naki magamit inig panganak nimo. Sige dong. Anya, kano sa man imong target na magpakasalta? Dako na ba din ang tiyan ni mo, no, Diyesa? Habit na ba ka mga anak? Opa, hapit na. Usa ka buwan na lang ang pabuton. Excited am gani kay ko pa? Excited na sa kong makakita sa akong apo.
Pagdalias panahon, no? Murag kalus araman tong bag-ulang nanganak si Jessa. Karon, makalakaw ng inyong anak. Magbuot na ganig iya. Lagi pa? Tuwaray pa. Pohon ba? Basin sa laing branch na kuya assign sa among manager. Kasi tagdugay na kumauli. Unya. Nga naman day, ha? Kung mamaliw lang kong tanaw-tanaw sa kong asawa o anak pa. Ha? Kanara day. Uy ka, sunak. Salamat pa. Ay, kapuyas kong lawas eh. Dong, tagdugay na lagi kay kang mauli gikan sa trabaho. Sa una, alas 5 na nakadinis bay. Pero karon maabta na magkag alas 9, baka alas 10. Lagi day, saan nagibalhin magugug laing branch? Nga, 3 rides sa kayo. Nga, permit yung traffic. Mo nang madugay sa kuguli day. Basin biyag na akilain ha. Wa ginoon day. Ug di gina mahitabo kay mahal kay tamo. Bantay lagi. Wara bagay sukod ang bahos. Jessa. Naglay man kong lawas eh. Nagdutlan sa kuda. Pero dili ta pwedeng magpaliluya. Kay natin pamilya nga nagsalig nato. Oh, Elden. Okay ra ka? Okay ra ma'am. Mura dili ka okay. Unsa man doon na kay gipamati? Taning mamo eh. Init man ka? Pahuway lang sa kaha. Or pauli lang sa inyo. Okay ra ko mamoy. Kayars kong lawas. Nahala sige. Ikaw. Pero agday mong lawas ha. Kung dili na gid kaya, pauli na lang. Sige ma'am, salamat. Alden, bangon diha! Bangon diha! Ito banday. Batulgaw na ko. Ay, ano man ka? Imong t-shirt kay gisulod pag sa adlaw. Baho kayong perfume sa usa ka babay. Nakay babay no? Unsa? Day, wa man taon. Uy. Ayaw pa makak na ko. Wa ko ingon ana nga perfume og mas labaw na nga dili na imong perfume. Tugan. Kisay babay nimo? Jessa, wa lagi ko'y babay. Wa tang ko nagbinuang ni mo, day. Adi ay. So dili gid ka mo tugan ako. Pues mao man ka ha. Ayaw ba ka kong mahagis tanan ha? Usa ba ko ito? Gaya nga wa man yung ko'y babay. Jessa! Jessa, asa ka? Wa pa mauli si Jessa. Wa pagid pa. Ano man? Nag-away mo? O pa. Ya kong gidudahan nga may babay kuno ko. Bisag wa gyud. Na, silusa day ng asawa mo. Ambot ay. Di man na siya ingon ana. Sa una, kung ano magkana siya sa una. Karoon naman na. Nahala. Kawat talang una ang imong asawa diha kay matugog una, ha? Sige pa. Nakatuog man ako din sa sala.
Sa isang les buntag. Nadabagas Jisa. Day, Jisa! Day! Huwag pa magyapon siya muli. Asam ka siya. Kabihin naman lang. Pero wag pag yung Jisa mauli. Dahil pauli na taon maluwi ka. Dahil Jisa. Oh, dahil salamat ka ni uli ka. Salamat taon. Di makagikan. Ayaw na lang pangutan. Ang importante nga na uli pa ko. Dahil Jisa. Nga malis Jisa. Nagkaan na malis ang kabugnaw na ako. Dong Elden. Nanunang? Ay, dili lang unta din mo ikalain ang akong istorya ha. Pero naluoy namang gugko nimo dong. Nanunang? Panidin ang asawa nimo. Kay murag nagduwa na nagkayo. Usa na? Dili lang kumusulti kung si Kinsa. Pero nakaila kaayo ka. Nang? Doon sam ko. Di man mawa ang isulti sa mong silingan ako. Di ko gusto nga mutuo pero ganun grabe man kayo ang kubas kong dugan. Wonder time ka? Unta, ma'am. Doon na lang ko'y emergencies kong pamilya. Nahala sige. Kung pamilya ang rason, dili ti kapugngana. Kay your family will always be your family. Salamat kayo, ma'am. Amping. Nga naman ko. Grabe yun ang kubas kong dugan na. Mura mubuto nga kong dugan. Kajis, ha? Ano mas lamig magkatay sa ibang anak? Elden? Niya ka? Mga hayop mo! Mga salbayas mo nagko! Nak, pasaylo ako. Huwag mo ikaluin ako! Ikaw, amahan matataka! Pero nipatol ka sa kong asawa! Huwag ikaw, nipatol ka sa kong amahan! Asan man ang imugutok! Elden, Sugod ka nun! Huwag na ko'y asawa! Ug kalimtan sa dako nga may amahan ba ko! Elden, please! Mga baboy mo! Pamahawa mo sa kong atubangan kung di mo gustong mapatay na mo! Sakit yun kayo ang gibuhat sa kong amahan o sa akong asawa. Wa ko magdahom nga makabuhat baray sila sa pagluib nako. Hangtod karon, niya paghihapon ang grabing kalagot na kong gibati. Dinhin lang kutob ug daghang salamat, Arimen.